Karon di ano na dito sa balay ni Tiepay kauban na to sa vlog, so mao ni ayang sitwasyon. Kada semana moari man ko dire o yung man na timingan pod nga dagang hulugason. Mao na ni ang kung ano mo kada semana kay na magdala mo kog pagkaon, so nangandam si Tiepay ng hugas, kitabangan siyang guryo kay mangluto mi ana para paniudto. So mao ni ang pulian ni Tiepay nga maanhion na mo no kada semana. So ganahan sa ko diri mo anhi kay landong diri banas bukid, so mao na ang iyang balay, ang iyang kauban diri ang bana og iyang anak ug apo. So mao na ni tinabangay pud sila bisan sa kapikaduhon kalis Ginoo ana po mo provide. So ang plano gud na mo ani nga nag-apil man ang vlog ug kalayas Ginoo og iyang ihatag, so makatabang sa pamilya at the same time makatabang po sa ubang mga tao kay nindot man gyud ni charity vlog nga mohatag puta. So mo ni sitwasyon karon nila ni Tiepay ang iyang bana nag-obra og lamisa. So mo na ni diri ang area na mo nga mag-vlog mi, so nindot sa diri kay bukid hayuhoy king hangin. Ingon man kada semana mo ni among kuan diri magdala kog sudan ug bugas. So mo na nino nagdala tag manok kaya mo ning adobo di sa bawan. So mo na busy pa si Epay og panghugas sa mga plato. So mo ni diri ang sitwasyon namo kada semana ug ingon man ka Epay. So salamat kay sa inyong pagtabang sa paglantaw, pag-share sa among mga video.